Kay para sa Christmas party na mga sa simbahan ba. Shout out kay Evelyn Sabiliano, asa na ka? Hi, Ate Jovi. So manguha mig pako kay kuan mi, magsalad mi og pako. Kay uy. Iyan, mga kasoy, ang akong kabaw nga gibidyuhan, kabaw ra nga gibidyuhan, mudagan ta, mga kaasay, oh, yuhan, mudagan ta, mga kaasay, oh, yuhan, mudagan ta, mga kaasay, oy. Kay basin ba manggukod ah. Lisod na. Kaya gihungak dayon ay. Dapat nila mo mama. Ha, si mama? Ayaw lang, ako na lang. So, mao ni ang kuan bukid sa San Juan. Doon na suba, na dito ka side ang suba. So, na siya mga baol diri oh. So, ang baol diri, ang mga kaasim, mao ni siya ang garden. Kani mga tanong-tanong. So, ito na siya ang suba ko. Ito dito ang buga. So, sa una wala ni siya. Wala ka ko ana jud ani no. Kani dira nga part, mga kaasay, mo ni siya humayan ni siya sa una, humayan. Huwan wala na. Yun na kwanti no na. Kuan ang bagyo no. Dako nga damage ba? Wala wala. So muna ni oh. Asa ta mga giti? Sa to makagasan pa kuan ka. So, mutasan na rin ako. Pag kani ang camera di man siya mo kuan, eh, dili siya mo flip ba. So dan na mi sa suba oh. So mo ni ang suba sa San Juan. Dito sa view. Presko. So mangita mi kagianan kung asa man ni mga agi. Medyo kuan para ba? So oops. Okay. So post lang sa tag mahugta. Sa tag mahugta. Post lang sa tag mahugta. So medyo sug pa ang kuan. Ang suba basta mag-uwan-uwan gani diri sa bukid mo ni mag kuan ni siya mag nanay gyud. So init paghapon, mga alas 3 na kapin pero init pa. So, magsuot-suot na ta ani. Ikaw ra usa. Oh, tura ta data. So mao na yan mong kinabuhi diri sa bukid. Manguha mi og pako. Ay ko, Ginoo ko. So yun ani ang mong kinabuhi basta walay sudan. Wa ko dala og sundang. Wa ko dala og sundang. Kay na may dala sa Ate Jovi. So nga dahangad ta kay basin na lubi. So sa tanan nga wala nakaila og pako, mao ni siya oh. So mao ni siya yung pako. Oh, mao ni siya. Sa tanan nga wala nakailag pako, mao ni. So nanaw pa ta. Ay ko, wa pa jud ko nakadaog sundang ba. Li, li lang ka, okay na oh. Lilion lang sa jud ninyo og tarong. So tabok na sa tag suba nga rin sa pikas. Huh. So dili kayo daghag pa ko didto ah. So ambot nga rin nga side ba og nabay daghan pa ko. Di lalim ang pobre. Ang akong labunon akong gibiyaan kay para makakuha lang mi aning pako. So mo na yung kon. Sa punuan diri ba nga pako. So mag-check lang tag nabay. Ha, hindi ayos ah. So inani ang punuan sa pako. Inani. Inani oh. Yeah. So diya kita na sad ta. So ana lang yun na. So ang uban na imo ra na malampasan. Di nimo makitaan. So nalibot-libot lang mo. Okay. Unta makakamig igo-igo. So dana sa do. So mao na ni. Inani ra ang pagpanghulpak ko sa kanindot niya. Ba. So nani. Sure. Basin lahi na na itagya diha. So na siya daghan pa ko pa. Naitas kayo. Di ba? So inana jud ka kuan ang Ginoo, no. Bisan asa lang ka makakuha mga utanon para makakaon.